Pahumot! Ay, sir! Sir, excuse me, sir. Ay, ma'am. Sir, basing ganahan ka mo tanaw, sir. Diba, ma'am? Oh, pasensya na, sir. Basing ganahan ka mo tanaw. Asa na, ma'am? Kini, sir. Unsa na siya, ma'am? Asaan eh? Kining gamay, kining dako. Ay, kinagamay. Kining gamay, pahumot, sir. Ya ka na dako. Ay, pahumot po, sir. Ya ka na... Kanang humot ka na siya, ma'am. Asaan eh? Kining gamay o kining dako? Kinagamay. Humot din siya, sir. Okay na dako. Ay, humot din siya, sir. Para sa sanduang humot. Ma'am, pwede testingan, ma'am, kung humot pa. Asaan eh, sir? Kining gamay o kining dako? Kinagamay. Testingin, sir. Ayaw, lima. Humot yun, ma'am. Ilong mo kung testing. Ay, ikon dito po, sir. Kining dako, ma'am. Kining dako, Humot, agad, ma'am. Ingon dito po, sir, na humot dito, Ya, sir. tagpila na siya, ma'am. Asaan eh, sir? Kining gamay o kining dako? Kining dako. Kining dako, 150 lang siya, sir. Kanagamay. Ay, 150 sa gyapon, sir. Pareha sa gina sila og presyo. Pareha nila presyo, ma'am. Pareha sa gina, sir. Ya ka nang kuhan, ma'am. Hindi sa pautang. Asaan ni sir? Kining gamay? Kining dako? Kanang gamay. Pwede kayo, sir. Yan dako. Pwede sa kayo, sir. Uy, pwede kayo pautang, sir. Asa imo ha, sir? Kining gamay? Kining dako? Ay, kanang dili lang sa ako, ma'am. Sir? Dili lang sa ako mo pahumot, oy. Umukoy uyab good, ma'am. Why? Mo gamit ko pahumot masayang ra, ma'am, kay wa koy uyab, wa koy pahumot lan. Basin makauyab na ori ka, sir. Ay, di lang sa ma'am, oy, kay pagkaway klaro, wasad din mo, sir. Oy, sige, pag nagpangutanan, sa damoy o sa dako, na iman di ka mo palit. Kung saan mo na imo, binuwang, wala naman ko nagbinuwang, ha? Nanindar ba ko, tunarong kong paninda, o saan mo palit ka, dili? Ay, di lagi, ma'am, mamugos, manuwa ka, di ka mo palit, ha? Di ka mo palit, ka palit, barato na ka. 150, di pa, di mo na makaya, sama. Mapalit ka, dili? Mapalit ka, dili? Sakit lagi na siya. Sakit eh, kaning gamay, sakit gini. Kanang dako. Ang sakit sa kaayo ni. Ay, nagusto ka, Usman. Ay, sama, mapalit ka, dili. Mapalit lagi, ma'am. Mapalit ka, dili. Palit ka, dili. Mapalit na lang, kaya na mabunog maganin mo. Asa man ani, kining gamay, kining dako. Asa ani? Kana lang gamay, ma'am. Kining gamay. Adira, sir. Salamat, sir. 150 lang. Ikaw po, sir ba? Papalit man di ka, sir. Paabutan pa magiging mong mabunog ka. O awa noon. O katilaw noon ka. Na, good kayo na. Makauyab ka na, sir. Sige, sir, ha?